Grabe naman itong aso. Ay! Halang kayo sa mata! Tanawa na, tanawa! Clear! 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 Move! Okay, move, move! Pagdali mo, move! Dali! Nayag niyo ko. Okay, very good! Very good! Very good, kaayo mo! Na-execute yun na itong talo, itong training. Howd na mo! Pastilan training pa rito. Naunsa ti na abi na kalaban. Nabuang na mo training ba mangguto? Ituyo na ko to kay pag inigabot sa tinuon ng gira. Swito na ta, og howd na. Ay, atay, mandagi abi na ko gira na ni. Sige ka mo. Mayo na kay swito na mo. Lalong ka ba itong kanal yun ina? Kaya ra mangguto ang bakong god. Ah, tataas na to. Hinay yung kay ka, Jo. Gusto ko na ako, kung dako yung kay nga kanal. Ito, bukay ka. Ah, bulit po ka koy. Pagdali! Ka mga iya-iya, mga liyok! Double time! Kamuya na ani dumula koy. Apoy na kayo eh. Dapat ikaw ani kay dako kay ka. Ayaw mo sige reklamo kay para ra po sa inyo kay mga lamya kay mo. Patay! Kamang-kamang Sila ka mga hinay kay. Sige, triningan ni. Mauna kay mga tapulan kayo. dapat ikaw ani kay kusog ka dagat. Pastilan yaw-yaw oy. Isa dumulag kami ra may nag-training ani dapat apil ka kay para tuluta. Ay kabuang ninyo na pa leader nga mo apil og training. Leader lagi ka pero hinay man ka kay mudagan. Dapat magigani pug ka para kusog-kusog pud mudagan ba? Ay, let's go sa tagipang ninyo. O asa man mo? Balik mo dire! Alam manira mo kami. Mugana ino! Tago na lang ta! Tago tayo! Pastilan mga buang gino, pamalik mo ba? Dili lagi may kay manira ka. Mo gali no. Dili na lagi, pamalik mo! Kaya gito na ito mga Power Rangers o gira. Bukan na mo na mong ganahan. Dili kay una yun minimog tira. Bukan Tra. Sus! Dali na mo, dali na mo! O karon, tawagan na akong Power Rangers. Mauna mong ipaabot. Sige to akin na yun. Ay sa, naano po nanawag oh. Isa naman po ni. Hello? Hello? Power Rangers Red! Ay ate ka. Si Damulag na pod. Damulag na pod? Unsa may tuyo na pod mo? Nintawag ko si Mua. Kay manghagit ko sa inyuha og friendly match ba? Ay gusto kag friendly match? Kana among ganahan. Magpabutang kog flag sa tunga. Aning yuta na tong atong tamakan. Sa may tirada ani atong friendly match, unsa may rules ani? Kung kinsay una makakuha, siya'y makadaog. Ay, paunan na rin kuha sa flag sukot mi. Unya, ay sa. Unsa may parusa sa mapildi? Kung kinsay mapildi, musunod sa utos sa nindaog. Ay, kana among ganahan. Unya, magkita-kita na sa tunga ug asa gibutang ang flag. Ay sure jud ko kami ang mauna sa inyo. Bye! Bamping mo. Ang mapildi daw, tumanon ang sugo sa mudaog. Kaya kay na to na kuya. Sabi mo daw ba? Di, tamok! Sure win. Luigi! Oy. You know what to do. Yes, I am. Kasi na. Sigurado na daw na ka. Tara, pagkitaon na itong flag ta. Tara, tara. Abti ka, ang Tara, kanti sa tayo okay. kanti. Tara, let's go! Sure ko. Kami ra gyapon makuha ni plaga ni. Ako ganang taon. Sure win eh. Ano mo ninyo? Clear. Clear! Okay, all clear. Move! Let's move!
Impact yun bro, kaya nakakamuflage ko. Nice kayong plano nga imong gikuan sa Kodams ba? Ay, siyempre, gitanaw na kung ang YouTube ganiha. What? Kitaan ko ni, para pangandaman yun ang Power Rangers. Dito klaro ani wasipti kayo. Sa pa, bira-birahan ko yun sila ron. Bakit yun? Di ba ni kabantay? Asa mauno pa nilo. Aw mo, mahitabo sila ron. Orang flago kita mo. Gusto nga. Okay na, gusto nga. Tanaw ng palibot daw basig nanago sila dia. Murag mingaw lagi yan. Wait taw. Wait taw no. Wala, dali ra ni ko na to ng vlog chicken dinner na tani. Wala ay champion na tanay, oy. Let's go. Hinahin na lang ha. Kay basig atangan tan nila dia ba stay low. Okay. Okay? Let's go. Nana sila. So magbirahan na ako Idams. Ayaw sa paduulas ayun. Oh sige, paduunan sa. Wala, all clear. Pali ka. Challenge day, chicken dinner na ta. Ano vlog ko? Ara kayo eh. Asa man ato sila, basig naglaroy-laroy pa to. Usa ito nang hagit ko yayin, wala man diri nagbantay. Challenge sino? Jati, dugaya nila mo tira, oy. Klaro na kay na, oh. Unahan ko ng tira, be. Ano na to ni? Wala na ko nakita ang kalaban ko, ya. Nawa daw dia daw. Ningaw man. Wala ni tira na si Luigi, kita bon. Sige, rak. Ambos tamba. Ato, batas. Ustara. Dagan-dagan lagi mo. Si ate ambusan ta. Asa ka sila nagubay ako tanaw bi. Haba. Tanaw sa ako. Ninang man gyud bay. Paabot sa tanga, bubalik sila. Kuning tira. Buwang ka nga rin, tira man ka. Ay ate. Kapalo na ko asa sila nangago. Napislit ako. Pasti, mataan yoy. Dito sa sagutan nagtabon og kanang mga inani nga daon no. Ang halaya. Nakumot lang sila. Kapalo na ko sa solusyon na niya itong problema. Panguha mo unas dito ko. Unas sa lubi ka nang musay tawag ka na. Lukay, pagdali. Move. Balik din na. Tunog yung mga buanga mo ron. Gawas mong balik mga choy, kay katirahon na kay ko. Tatay pa na akong dagaan ng bala, oh. Iskot, gaya, manggawas sa kontra, oy. Katol na kay ba? Kaya nakigmananap ko. Hindi, tira-tira mo, kagod. Kamang sa Impas yung buron, tago-tago din mo dia ha. Na, Tira na kuya. Ako ka na, oh. itong sindihan. Yan na. Ngunit yung legend. Kapagkakalayo yan. What's up? Yan na, nagkamay, oy. Kana. Ay, kana. Sige. Pwede na ni. Pwede na. Hawa. Bisan siya dali likod, hawa mo dia. Uling mo ha, tago-tago din mo dia sa mga... Tawag ka na, layo nga daw na. Ay, kalayo. Okay mo. Ano sila namalik dam? Patay litso sila namulag. Naman ron. Uy! Ay, hindi mo sa iwan ko. Bahala mo niya. Dagan lagi mo. Uwam na! Ano yung challenge yan? Para silbihin yung tirada. Kumuplas pa mo ha. Bantay lang mo sunod video. Pasig kalimot mo. Ang mapildi. Tuman sa subo sa daong. Let's go! Kita-kita sa sunod video. Babayo.